Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo ni kapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami nagpasalamat kanimo nga hangtod niining mga taknaa. Padayon paghapon gawasnon ang binhi sa kaluwasan ni ikasabod sa kahanginan, bisan pa sa nagakalala na nga mga kagubot nga nahitabo sa kalibutan karon. Kining tanan mga timailhan na lamang, hapit na ang imong pagbalik ug hapit na ang imong paghukom. Itugot mo untaw Dios nga kini nga programa imong panalanginan nga magdala og mga kalag diha sa imong tiilan. Mga pangaladgad ang daghan kanimo aron nga sa adlaw unya sa imong paghukom ning kalibutan na daghan ang mahimong imuuban kanimo diha sa gingharian sa langit. Panalangin ni ang mga tawo nga nagapaminaw nga pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga pangalagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kamo nagapamati niini nga programa ang kami nalipay sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa. Busa bisan ding dapita ug sa bisan na sang lugar karon nga nagsunod ning atong programa, welcome kaninyong tanan. Okay, sama sa gihapon higala sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan sa atong naandan, magaiban usa ta og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Ato ning tan-aw ning kuan no. Well, kinini ang atensyon di ay dinha sa kuan Calatrava Negros nila ni Sister Nini Solibio na Brother Nunoy. Sorry kayo ang akong cellphone paglakaw nako ganina nalimtan man ako unya nagsige mo og tawag wala na lang sad usa ko kay apiki na man kus oras paari sa radyo. So sorry gyud kayo kay ang akong cellphone nalimtan nako paglakaw nako kaganina unya pag uli nako sa balay medyo apiki na pod kaayo ang oras wala na gyud koy time pa nga ika magamit pa sa cellphone mo na nga diretso na lang sad ko og lakaw unya sagdi lang makig-istorya ra unya ako through text or phone call no. Okay, ato ning basahon na kanini ang kuan ato ning tanawon. Sir, mangut pangutana ni. So dili lang usa tanan ni kay ato naman ning kuan, ato naman ning gipahibalon dadaan ang tubagon, no. Okay. Ato ning basahon kini maayong gabi kaninyong tanan dinha pastor. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa pastor. Wala gyud may supak sa inyong gipanghisgutan diha kay pulong man na sagad inyong gikuha gikan sa Bible. Kaso lang naa lang gyoy mga pundok nga maligsan tungod kay sa mga pangutana raman gud pud na, pero kami bitaw pastor maigo man pud mi pero wa mi mahimo kay alangan man og supakon nato ang naa sa Biblia. Salamat sa pagbasa pastor, si Mira di ayni. Okay, daghang kay salamat Sister Mira ang nakasabot ra gyud ka. Kami diri mahisgot ra mi diri na ipakuan nga pangutana unya sahay man good daily kaayo ta dayon matagaan sa pagsabot kay ang ilang ginhauna nga nanaot. Pero okay lang man na og unsay inyong pagsabot, ang importante nga ang kapulong sa kamaturan gipasabot nato dinhi sa kahanginan. Well, patay basahon na
Pwede ba sir nga ay pangutana man di ini. Dili na lang nato ni padayonon. Okay. Kuya John, maayong gabi mo greet ko og happy birthday sa kang sa kang Inday Banji. Inday, happy birthday. Hapit na mangyud ka mo abot sa kalendaryo Inday. Unya wa pa man ka gyud lagi magminyo. Ngano mangyud nga daghan man unta ang gustong mga sawa nimo unya nganong di man ka hapit na ra ba ka mo kalendaryo Inday. Salamat sa pagbasa. Okay, sagdi lang. Wa man na siya nagdali. Kaning mga nagdali di na gusto nga madugay og kaminyo, pero ang wa magdali maglangay-langay ra gyud na kay wa man siya magdali. Kaya napatay basahon sir, sa kanunay naminaw mi sa inyuhang programa. Matud pa ning papa sir, kun itiwalag kuno mi nga sa among lokal duna bay kahigayunan nga madawat mi sa inyong simbahan? Yes, why not? Anong dili man? Pero kuan una kananang kuan kananang bisita usa mo just to observe kay lisod po na nga modritso mo unya wa mo'y mga kasinatian pa way mga background kasi kuan lang kanana ang kuan lang mo observe lang usa mo unya kuan lang mo kanana ang inuntang magsusi kung labing maayong magpa Bible study mo unya salamat kaayong kanana ang Biblia nga naa sa inyo ra gina nga giampingan. So well og duna pa unyay kuan gusto nga sa inyo dinha nga makatinil og Biblia di apay gamay nga nahabilin diri magpadara gihapon unya ko kung kinahanglanon ninyo okay. Last text nga atong basahon. Amo nga great ang among apuhan nga adik aning inyong programa maminaw. Salamat gyud kaayo si Tatay si Tatay Pakito nagbata gid ni siyag manabako pero nganong luod na kuno kaayo ug mutabako sa una luod ug dili katabako karon luod na ug mutabako daw musuka na unsa kaha ni sinyalis ni nga si tatay mausab o kana usa na usa po na sa mahuna-huna nato sinyalis na. Well, si Brother Libby masadi pa siya magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo sang malili diha ang ato ang kuan ang ato diha nga monitor aron mahibaw-an nato og diining mga dapita o nasuras kalibutan nagagikan na ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, digon salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga viewers sa Facebook. So kamong tanan mahigala nining gabi na gina-welcome mo namo dinhi sa Tulumanon sa Jesus is our hope. Nya makahimo namo sa pagpadangat og mensahe pinagi sa pag-text namo ni Brother John or magpadamog mensahe pinagi sa atong comment section sa Facebook live mga higala no. So kabugtanan among gina-welcome karong gabiona. Maingon man ang inyong mga participation karong gabiona. Kung namon mga importanteng mensahe sa mas mga birthday greetings o uban pa amo na dawaton higala aron ato nang mabasa o mapadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Alang sa atong mga viewers o mga followers sa Facebook, palihog lang po no atong ipahinumdum kanunay nga atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa parang daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Ug kung naamoy mga dugang tubag diha sa pangutana nga tagdon dinhi sa programa, makahimong higala sa pagtampo paghatag og maanindot ninyo mga tubag aron ato nang mabasa sa binhi makatabang mo pagpasabot sa pulong sa Ginoo ngadto sa makahigalaan nato nga nagpadangat og pangutana dinhi sa ato nga Tulumanon. Okay,
ato na ning sugdan pagbasa mahigala ang nakita nato dinhi sa screen niya si Brother Jerry Nailon sa Nailon, Bugo City ni Sab nagpuyo. Ang iyang mensahe, God bless us all and good evening to all. So good evening Brother Jerry Nailon. O niya sad si Brother Ronilo Itang atoa sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kanimo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuunan nga madasigong naminaw og nag-view ning programa. God bless sa tanan. Kiniapod si Brother Mark Nailon. Good evening mga kuya. God bless ninyo. So good evening also Brother Mark. Ani ato ning dalikatan una pagtan-aw ang pikas nga screen mga higala. Ato ning tan-awon kining pipila ka mga kahigalaan nato nga nag-love o nag-like sa ato nga programa. Okay, arita sa mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, niya sad si Brother Gerardo Lubitania sa Australia. May gabi ini mo dadi, Mami Banji, kumusta mo dadi sa Australia? Kumusta inyo mga kabataan? Sa tanang naminaw di sa Australia ron, may gabi igid sa inyo. Kanya niya sad iyang sister si Elsie Long, matuwag po ni sa Australia. So good evening yung tanan di sa Australia. O niya sad si Brother Basilio Notarion Jr., niya po si Nuipi Moreno, Kalimako George Inzi, niya sab si Kun Guande. Niya aritas mga naglab sa ato nga program, niya si Ma'am Nisabel Villaganas ni Cesario, niya Sir L. John Tonyakaw ni Dia, niya si Brother John Lobitania, Brother Jerry Nailon. O niya po si Sister Rosalyn Mainit sa Germany. O niya po si nakita sa dato si Larry G.R. Punay, niya sad si Jimelin Gomez Tikling, si Abner Dualio, si Mark Nailon, niya sad si Limuel Sanchez, si Kiana Faith Itang og si Luel Nodalo Estrera. So muna atong mga nakita nga nag-like og nag-love sa ato nga tulumanon. Ani ato ning lilion makadiot ang pikas nga screen. Okay, wa pa nahipuno pero karong taon-taon higala atong basahon kung naay mga makita nato nga mga mensahe nga nahidugang dinhi sa ato nga comment section, no? So gi-welcome mo na mong tanan karong gabi una. So ang panahon akong ibalik ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana karong gabi una. Okay, daghang kaayong salamat Brother Libby. Well, adto ta mga higala mahitungod aning gikuan kanini ang pangutana ni Ramon Nuevo, no? Brother Ramon Nuevo. Ang imong pangutana ni abot na gyud ang panahon nga ato ning mahatagan og atensyon, no? Unya salamat gyud nga matud pa nimo wa man ko magtuo sir nga inyo nang iisnab. Nagtuo ra gyud kong tubagon na ninyo lagi kay nag-ingon man mo nga tubagon gyud, no? Na salamat sa imong pagsabot Brother Ramon Nuevo, no? Unya okay. Og mahitungod atong ikon i-finalize, no? I-finalize kung desidido ba gyud ka nga kuan mahitungod sa Bible kay ako ra nga ipadala unya sa imo mangayo ko o mangita ko dili mangayo mangita ko og maka-sponsor sa kuan kana na ang shipping kay ang Aritas LVC or sa GNT naa magyud na bayad unya mangita ko og maka-sponsor ana kay naa may mga kaigsuonan nga dali ra gid kaayo nimong kuhiton, no? Mahitungod ana ang ako lang pod nga maka-participate sila, maka-feel sila og unsa gyud ang enjoyment mahitungod sa ministry. So Brother Ramon Nuevo,
anytime i-find na lang kung okay bagyo ka ay lang gud pod pag kuan og Bible nga dili gid sa imong kasing-kasing nagagikan kay igabot des inyo i-standby ra man nimo dili man nimo kung ano basa importante gyud nga karong panahon na hatagan natog kakugi ang pagpangita sa kalanon sa atong kalag. Okay, ato ning basahon kini nga imong pangutana, Brother Ramon Nuevo. Kamo sir kusog mo mangdaot sa Roman Catholic pero wa mo'y utang na loob sa Roman Catholic kay kanang Biblia nga inyo gigami gigamit ni pero ang imo diri gigami no kana sa malagi kining mag-type ta labi nagdali-dali kanang Biblia ang inyong gigami o ako na lang insaktuhon gigamit binuhat na sa Katoliko dili pa mo mutuo og mamatay ang tao dili pa mo mutuo nga og mamatay ang tao dili mo adto sa langit asa ninyo ipaadto Ramon kanini ang Ramon Nuevo. Okay, akong balikan. Kamo sir, kusog mo mangdaot sa Roman Catholic pero wa mo'y utang na loob sa Roman Catholic kay kanang Biblia nga inyo gigamit binuhat na sa Katoliko. Dili pa mo mutuo og mamatay ang tao dili mo adto sa langit. Asa ninyo ipaadto? Ramon Nueva. Okay, ang tinuod Brother Ramon, kanang imong giingon nga matod pa nimo kusog mi mangdaot sa Roman Catholic dili gid na mahisgutan ng inyong pundok ng Roman Catholic kung dili lang mo maghisgot diri sa inyong text. Alangan manggupod og amo ng lihay-lihayan nga mao man na gyoy inyong gitext. Usbo nako kami dili lang gyud mi anang mangdaot ang amo diri ang pagpasabot. Pero og inyong hunahuna og gidaot mo kamura man pod siguro ang nagdaot ni ana kay ngano nga inyo man na ang inyong mga relihiyon mo inyong i-text diri sa atong programa balik ko nako dili ini ang amo pagpangdaot kun dili ang pagpasabot no ug mahitungod ni anang imong gisulti nga ang Roman Catholic Church maoy naghimo sa Biblia kanang bahina Brother Ramon Nuevo o bisag kinsa pa ni ana dili man na lisod kanang pag-angkon-angkon dili na lisod nga mag-angkon-angkon naka-experience ka ba sa imong kinabuhi nga giangkon ka sa babae nga uyab mo pero wa ka manguyab ka-experience ka ana naka-experience ka sa imong pagkalalaki nga giangkon ka nga uyab mo pero wa ka nanguyab. Sa laktod pagkasulti, ang pagpangangkon dili na lisod himuon. Mauna nga kamo ang kadaghanan sa inyo na anan magud pagsulti og dili tinuod, maunay hinungdan sayon ra kaayo ninyo ang kunon nga ang Biblia kamo mo'y nagbuhat ini. Atong tugutan apan dili nato uyunan nga kamo ang nagbuhat ni ini. Kung tinuod nga nagbasa ka og Biblia, kasagaran sa mga nasulat dinhis Biblia, al kontra, inyong gisupak ang mga nasulat sa Biblia. Ang tinuod pagkasulti, kung imong basahon ang balaang kasulatan, sumala sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, ingon ni inyo, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug adto kas ubang translation nag-ingon gimugna sa Dios. Wa man mag-ingon nga ang tibuok kasulatan gimugna o gituga sa Roman Catholic Church ang Dios man. Ang inyo ba ang inyo murag mo overtake mo Ginoo. Tanawa akong balikan ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Dili Roman Catholic mo'y nagmugna mo'y nagtuga ang Dios. Unsay tumong og katuyuan nganong gimugna o gituga sa Dios ang kasulatan padayonan ako hisgot nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Una nga ang tumong og tuyo sa Ginoo nga gimugna ang kasulatan aron ang tawo matudloan, dili kay ang tumong og tuyo sa Roman Catholic Church gimugna nilang kasulatan aron tawo matudloan, kay ang tinuod og kasulatan mo hisgutan daghan kayo dinhi.
nga tudluanan pa mo unya mo angkon gyud mo kamoy nagbuhat anang Biblia, lisod na tanawa. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa matudluan gyud ang tao ug mogsusis kasulatan alang sa pagpamadlong. Kung gisusi ninyo ang balaang kasulatan, Brother Ramon, kadaghanan sa inyong mga lifestyle sa Roman Catholic Church gibadlong mo sa balaang kasulatan. Sunod, alang sa pagpanulid, kadaghanan dinis Biblia inyong gisupak mo nang baliko mo tubangas Ginoo, susihan ninyong Biblia, di ba matulid mo. Dayon alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ilandi kuno, Brother Ramon, kanang mga tawo nga nangakabig dinhi sa atong programa, dinhi sa kahanginan, kung unsa may ilang kinabuhi kaniadto ang ilang pagkinabuhi karon, di ba? Unsa man ang ilahang kinabuhi niadto, kadaghan sa mga Katoliko nga nangakabig dinhi pero nakita ang kaabag-uhan ug kausaban sa ilang kinabuhi, human sila nakabig sa pulong si Ginoo. Kunya kung imong tan-awon, daghan unta ang mga usab ug mga bag-o sa inyo kung kamo tinuod pa nga kamo mo'y nagsulat sa Biblia. Ang Biblia gituga kini sa Dios, pero doon nalay mga tao nga gihimos Ginoo nga instrumento o kasangkapan. Kinsa man ni sila? Pamatii kuno ang ikaduhang Pedro 1:21 nag-ingon nga tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Ang Dios nagagamit siya og mga tao nga balaan, minanduan sila ug usan ini sa atong hisgutan nga kaning mga taong mga balaan nga gihisgutan dining gigamit sa Ginoo gimanduan, dili ka makatudlo nga katoliko na sila. Usa akong ipruiba sa imo. Si Apostol Pablo malinya man na sa tawo nga balaan. Pero unsay naas katoliko nga kontra kaayo ni Apostol Pablo? Pamatii ra gud ninyo dinhi sa buhat 17:16, og samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad napuno sa mga larawan. So makita nimo nga si San Pablo usam ni sa mga timani ang tungod kay wala may propesiya nga miabot pinagis kabubuton sa tawo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. So ang mga balaang tao mo gigamit sa Ginoo nga instrumento nga masulat ning Biblia. Og dili ka makaingon nga kadapig sa inyong pundok sa Roman Catholic Church ang mga balaang tao sama sa mga apostoles, kaysa atong gibasa si San Pablo kuan dinhi og samtang si Pablo nagpaabot dito sa Atenas, ang iyang espiritu nahagit sa pagkasuko sa sulod niya sa iyang pagkakita nga ang syudad napuno sa mga larawan. Meaning si San Pablo dili pareha ninyo pagtuo, kay pareha pa og pagtuo dili niya ni kunrahon ning larawan. Nganuman mao mo na inyo pagtuo na karon maghisgot anang bahina kamoy nagbuhat unya naunsa man na gikunra ninyo ang inyong binuhat kung tugutan nato nga kamoy nagbuhat. Sa diha nga nakita ni San Pablo nga ang syudad sa Atenas napuno sa mga larawan ug ang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko, naunsa mang mga pulunga ang nagguwa sa baba ni Apostol Pablo. Sa atong makita dinhi sa Roma kapitulo 1 bersikulo 22 o 23, sa ilang pagkainadmano nahimo hinuon silang mga buang, kay ang Dios nga dili mamatay giilisan nilang mga larawan nga sama sa taong may kamatayon. Nangaunsa mo? Nangahimo mo buang tungod kay inyo nga unsa giilisan ang Dios og mga larawan. Nya daghan pa kay mo palusot nga mga pangatarungan may tungod anang larawan. Kung inyong kaanib ba si Apostol Pablo kakarelihiyon pa ninyo, iya ka ning kunrahon? Nga iya ka ni ikasulti nga sa inyong pagkainadmano nahimo mo mga buang kay ang Dios giilisa larawan? Meaning nga ang pagtuo sa mga apostolis dili pareho nyo pagtuo. Unya karon ang pangutana, nganong nahitabo man nga moangkon mong kamoy nagbasa aning naghimo aning Biblia nga ang kadaghanan sa nias Biblia inyo manggi supak. Unya karon ang imong katarungan, Brother Ramon, nga matod pa nimo di pa mi mutuo nga ang tao ug mamatay moadto sa langit, asa madain ninyo na ipaadto? Ang tinuod, Brother Ramon, kining mga bahina ning patay kanunay naman ninamo naisgutan, pero og kay wa pamanggi ka matinawi ani among ipatin-aw ron.
ang paghunahuna rana ninyo og sa uban nga mga pundo kay mga protestante mo sa nilang hunahuna. Doon ako'y amigo nga pastor. Nagsakay ko sa kuan na kananaa nga paskrap gikan sa Cebu paingon sa Ormoc. Nahitabo diha na mistunga-tunga sa laod na nawag siya. Ug unya akong gitubag. Nadugan niyon siyang asam day karon nga maghagubhob maning ang cellphone. Nako nagsakay kog paskrap gikan Cebu paingon sa Ormoc. Siya mo ba mao ay naghagubhob. Magunsa man ka dito na kun naay namatay dito gitawagan ko sa tagtungod nga paadtuon ko kay paserbisyuhon ko. Ingon niya, kauban ninyo na sa simbahan. Naku, kauban siya. Praise the Lord. Hallelujah. Malipayon na karon siya nga naas kiliran sa nakig-uban sa kiliran sa amahan nga langit nun. Kay maoy ilang pagunahuna nga inig kamatay sa tao mo adto na og langit. Ang pangutana karon niini, kung ato nang tugutan apan dili nato uyunan, kinsa may nagiya anak nila dito nakaabot sa langit? Nga kamo gani o kita ganing tagtungod ug naay mamatay nato, ato manang puyhunan ug hatod ngadto sa sementeryo. Pag-abot dito sa sementeryo gitabunan agi sudsnitso, way liki, way bintana, way pultahan. Pero kamo nga na nagtan-aw nganong naa may liki, naa may bintana, naa may pultahan kay nakagwa man dito sa nitso ang minatay kay tuwa naman dito sa langit. Kinsa may naghatod nila dito? Kana mo'y hunahuna, Brother Ramon. Ang tinuod pagkasulti, dili na maoy gisulti sa Biblia nga ang taog mamatay moadto na sa langit. Dili man na moy gisulti. Tanawa, ikaduhang Timoteo 3:16, balikan ko ni. Ang tibok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa aron matudluan ka sa insakto ug kamo dihang ubang naminaw, pagsusi mo sa kasulatan kay gituga ni Ginoo aron ang tawo matudluan, aron ang tawo mabadlong, aron tawo matulid ug mamatuto sa pagkamatarong. Ang Isaias 34:16 naging susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba? Ipasusi ni siya, pero ang kadaghanan karon wa magsusi mo na hinungdan nga og unsay isultira pod sa mga pangulo o leader simbahan, tuo lang po dayon kay nganuman wala may pagsusi diha sa balaang kasulatan. Karon ni sa diha nga ang tao og mamatay na, nagsulti man ang Ginoo nga akang Adan og niiba nga og mukaon mo nini mamatay gyud mo. Ning kaon man gyud si Adan og si iba, hinungdan nga miabot gyud ang kamatayon diha sa kinabuhi sa tao. Pero sa diha nga ang tao nakasaa na, unya kay mamatay man gyud, asa man di ay paingon ang tao, sa langit ba kamatay niya? Sa 3:19 dinhi sa Henesis nagingon, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mo pauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw kay abog ka ug sa abog ka mo pauli. Wala magingon nga moadtos gingharian sa langit, moadtos kiliran sa amahan nga langit nun. Kay ang tao gikuha gikan sa abog sa yuta, natural sa iyang pagkamatay mo pauli pod siya dito sa abog sa yuta. Ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20 gisulti ng daan, kay kitang tanan moadto sa usa lamang kadapit. Tanawa, usa kadapit, kitang tanan moadto sa dapit. Og kay ang tao gikuha sa abog usab siya mo pauli. Adto kita sa yuta, adto tas abog pauli, dili kay mo adto og langit. Unya moingon ka nga supak mi, asa man ninyo na ipaadto ang taog patay. Ang imong hunahuna adto og langit, pero ang Biblia dili man. Mobalik ang tao ngadto sa pagkaabog sa yuta. Karon kamatuoran ni ana Brother Ramon uban sa tanang naminaw. Kamo wa mo hilabti, wa mo unsaan ni anang inyong pagtuo. Ang amo lang paningkamot paninguha diri nga mapaabot sa inyo ang kamatuoran pinasikat sa balaang kasulatan. Mamatiirag gud ninyo niyo ang Mateo kapitulo 27 bersikulo 50 ngadto sa 53. Sa diha nga si Ginoong Hesus namatay siya. Unya ni taga ikuno ninyo o pag-analisar ni sa Mateo 27:50 ngadto sa 53 nagingon. Og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog ug unya mitugyan sa iyang espiritu. Og tan-awa ang tabil sa templo nagili sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos, og ang yuta mikurog, og ang mga pangpang nangasipak, og nangaabli usab ang mga lubong, og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na, og nanggula sila gikan sa mga lubong. Anawa ha?
Sa namatay si Kristo, gipakita lang gyud ang prueba nga si Kristo mao ang pagkabanhaw. Makahimo siya pagbanhaw sa mga patay. Karon nganong wa man ni nganong wa man ni maadtog langit na no? Mga balaan ning isgutan sa Spanish pa ni mga santos. Nganong na-delay, nganong nalangan man ni pag-adto sa langit kung insakto man ang inyong pagtuo nga ang tawag mamatay moadto sa langit. Nanggula sila diha sa ilang mga lumnganan. Ang nanggula adtong mga balaan nganuman kay naghulagway ni nga sa pagbalik ni Kristo ang unang pagabanhawon ang mga matarong dili kay sabay ang mga dautan. Ang nang Tesalonica 4:16 ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon kay unang mugula diha sa ilang mga lubnganan ang nangamatay nga mga matarong. Sa laktod pagkasulti dautan man o matarong ang namatay, wala pay tua sa impierno, wala pay ning adto og langit kundi tanan naa sa ilang mga lubnganan ug maayong masayod mo nga walay patay nga dadon sa langit kundi tanan buhay. Tandaan ninyo na, ha? Mao na nga banhaon sa Ginoo ang mga nangamatay usa pa dadon didto sa langit. Mao na ang gipasabot dinis balaang kasulatan, ha? Tanawa ra gud sa Juan 5:28-29. Ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong. Nya kinsa man ning naa sa lubong? Ay aba natural ang mga patay. Managpakabati sa iyang tingog og ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi og ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Tanawa na, manggula sila sa ilang mga lubnganan, mga buhi sila kay dili man patay ang dadon dito sa langit kundi tanan buhay. Nakuha nimo Brother Ramon. Busa ang mga nangamatay o lahi na sa gituhuan sa uban nga naa nas kiliran sa amahan nga langit no nakig-uban. Wala na. Ha? Kung atong tan-awon pa mangani ang gihisgutan sa Biblia sa Tesalonica 4:16 ug 17 nagsulti kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tanaw mamangon kung ang mga patay tuan na dito sa langit kinsa pa man unyay mamangon islumganan igbalik ni Kristo. Brother Ramon, panahon naman ron nga og nahikatulog mangani mo makamata mo nganuman inyo mang nadungog og nabati ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios kahayag sumala sa Salmo 119:105 hinaot pa nga ang tanan nga naminaw karon dinhi sa atong programa nahayagan sila sa pulong sa Dios nganuman kahayag ang pulong sa Dios. Unta ang pulong sa Ginoo inyo ning mapamalandong, inyo ning mahuna-huna tungod kay ang pulong sa Dios maghatag nato og kaluwasan. Kung atong basahon sumala sa ikaduha sa Santiago 1:21-22 nga mabusa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanaw dawatan nyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas yung mga kalag. Ang pulong sa Ginoo Brother Ramon dawatan ni wala pay patay na adtog langit. Og dili pud may tabo nga patay ang dadon sa langit kundi tanan buhay. Iyan dadon dito sa langit. Tanawaw. Namang Korinto 15:50 ngadto sa 53. Nagingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Amo na gisgutan na tinago. Dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik sa Ginoo dili tanan tao patay na ay buhay pero ang tanan mausab. Tagingon, sa kalitso sa kapagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpita kay ang trumpita pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na manunot ug kita mga usab kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot ug kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Tanawa buhayon sa Ginoo, buhay patay dadon, tanan buhay. Mao nang gisgutan sa pinadayag 11:12 unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila saka kamo ngari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapwang sa panganod paingon sa langit. Meaning nga ang mga matarong sa puwangon sa panganod paingon sa langit. Kauban si Jesus kay mubalik man siya. Unya ang mga dautan makakita ug makasaksi sa pagsakas mga matarong sa langit. Walay patay nga dadon sa langit kundi tanan buhay
kay iyang banhaon hatagan niya sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay. Brother Ramon Nuevo, napaka-importante og napakanindot sa imong gitext dire nga diin mahayagan ang kadaghanan nga naminaw kay wa ka nagbinugtong o nag-inusara ni anang pagtuuha ngay kamatay sa tao moadto sa langit, kay kabaho o kahugaw ang langit, kay pila naman ka milyon ka mga tao ang nangamatay sukad pa kaniadto ug panunta ng hunahunang patay tuwa na dito, amot lang ibot ipasabot nga naapoy minteriyo dito. Brother Ramon, ang pulong sino naghatag natog katinawan, hinaot bang kamutan nang naminaw diha na tinawan mo sa pulong sa Ginoo? Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw ini mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning basahon una ang ato nakita sa screen ni si okay, ato ning lilion ni si Pastor Elias Cuyos, watching here in Compostela de Oro. Mayong gabi diha Pastor, no, sa imong bag-ong distrito. Maayo Pastor, kay nakahuna-huna agawa ni mo kalimti atong programa, pero di oro naman ka din na. Nindot na di oro Pastor. Sa Davao ni Davao ni Carmen man Davao. sa Carmen. Davao. Murag sa New Conference na mission, new mission na dito. Wala kayo ko'y Okay, update. bago nga mission ba? Basin. Kay ni nga O niya pod si Sister Merlin B. Derder. I'm watching. Niya pod si Lowell Nodalo Estrera, tuan is Japan, is watching with you. Salamat kay Brother Lowell, no? Diha sa Japan. Salamat sa pagpaminaw, pagpakikuban. Niya pod si Edwin Notarte. Mayong gabi Brother John, Brother Libby, naminaw na sad mi diri sa Ormoc City. Di ay akong bisita karon si Saddam Talabok o si Bimbim kauban sa akong anak si Cristo Juan Notarte. O salamat sa pagbasa Brother Libby, God bless sa inyong programa. Okay, mayong gabi niyo diha Brother Edwin, no? Uban sa ibong tanang mga bisita diha, imong pamilya o sa tanan dihang naminaw diha sa Ormoc City. Okay, ato po ning lilion ning pikas nga screen. Ato ning tanawon ang mga nahidugang nag-love o nag-like. Okay, niya si Brother Alger Lipon to ani sa Iligan, kay asawa ani murag naas sa atong sanitarium, Iligan Adventist Hospital. Okay, ni asad atong nakita si Brother Edwin Iscario, niya si Caroline Mariket Galiaris. Ani ato sang nakita dinhi si Amy Espinosa, Mandawi mo si Amy Espinosa. Ani ato ni tanawon sa pikas mga nag-like. Ato nakita si Sir Jerome Patagnan, JP Advent. So may gabi ni mo sir, uban si mong tibok family. Sir, thank you so much for viewing with us, sir. Salamat kayo bisas imong kabisi, pero na pagikay time day para sa Ginoo. Niya po si LC Pitogo sa San Jose ni Bourbon. Lovely Diheto, Ginalyn Lumuntad, niya po si Ma'am Shirley Fuentes Alcontain. Nakikuban sa nato. Niya sad si Antonio Itorma Basilio Notarion Jr. Niya po si Sister Leah Muñez sa Manila po ni. Niya po si Ronnie Itang, di mo si Ronilo, lain si Ronnie. Niya okay. Lahi na ang Ronnie, lahi sa nang Ronilo, pero magkapupareharo siguro Ronnie lagi na, pero pareho na daghan mo ni mga itang. Kato sang si gisa to nga itang katong buotan gid nga tawo na convert sa atong programa Disbugo. Chudulo man to. Yes, Chudulo. Born again man to. Gipapahuway na lang pod in town sa Ginoo. Okay, moadto ta mahigala sa pangutanag. Yun sa to niya pag-hide ay Brother John, napato diha.
ang iya lagi Brother Libing nga kita kuno magsigitag pangdaot sa Katoliko. Oh. Unya wa kuno tay utang na loob kay ang Biblia ang atong gigamit buhat man na sa Katoliko. Unya dili pod kuno ta motuo nga ang tao og mamatay maadtog langit asa man kuno nato na ipadto. Okay, no? Salamat kayo sa pangutana. Kang Ramon Noibo. Ang iya kong unahuna nga ang Roman Catholic Church maoy naghimos Biblia, mo'y tag-iyas Biblia. Ang tinuod pagkasulti higala, wa pang Roman Catholic Church diha ng Biblia. Kung imong tanawon ang na-record kung imong tanawon ang mga sulat diha sa Biblia, sama sa the first book in the Bible, gitawag man the books of Pentateuch, nga mao nang the books of law. Kisa man nagsulat ana, ang nagsulat ana mao si Moses. Pangutana, Roman Catholic Church ba si Moses? Dili. Anya kadtong mga sama nila ni David, sama nila ni Joshua, nila ni King Solomon, nila ni Isaiah, katong mga four major prophets sa Bible. Katong Isaiah, Jeremias, Ezekiel ug si Daniel. Unya katong mga 12 minor prophets sa Biblia, na nagsulat sa Biblia. Pangutana, mga Roman Catholic Church ba to sila? Wala. Mga Hudyo higala ang nagsulat sa Biblia. Mga Jewish people ang nagsulat sa Biblia. Si Mateo, apostol si Ginoo. Mabasa bagod nga Roman Catholic Church sila? Dili. Kaya kung imong tanawon nimo mga buhat higala, si Moses, ari ka Moses, hangtod sa mga writers Biblia, Sabado ang ilang adlaw nga igpapahulay. Sanglit ang niangkon nga kami nagtag-iyas Biblia, Domingo ang igpapahulay o sao na pag. Wa mo pabor ang Biblia sa ilang pag-angkon-angkon. O niya, tanaw nimo, gikan sa pilimirong libros Biblia, ang Biblia nagsulti nga ang baboy di ipakaon. Mga Jewish people di makaog baboy mahigala. Pero samtang sila kaon bisan unsa. Kung sila bagong tugon naman ta, nga naas bagong tugon ang dugo dili ipakaon, pero kaon bang yapon sila. Wa mo pabor ang Biblia sa ilang pag-angkon. Nagyangko nila nga si San Pedro maoy unang Santo Papa sa Roma. Pangutana, wa ba'y asawa si Pedro? Kay si Pedro way asawa, makapuntos-puntos gamay. Pero pangutana, nabay asawa si Pedro? Kay bawal man ba sa Pope ang may asawa, bisa na mga pare, bawal man nga mag-asawa. Ato dong tanawon ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Tanaw na to kung mopabor ba ang Biblia mga higala. Dini sa nakasulat sa libro ni San Mateo mga higala. Si San Mateo nagpahayag siya nga si San Pedro naa siya'y ugangan, basa na ko sa Mateo 8:14. Og sa pagsulod ni Hesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babae nga ugangan ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. May ugangan gani ka, nagpasabot nga minyo. Si Pedro, minyo mga higala. So, angkon-angkon lang gihapon nga si Pedro mo'y unang Santo Papa sa Roman Catholic Church, mga higala. Wala. Giangkon man gani nila nga ang Mateo 16:18 nga Iglesyang gitukod ni Kristo, Roman Catholic Church, wala ba na magsulti di higala. Ngayon sila nga, gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church ni adtong tuig 23 AD. Nasamot na yun nga sayo pagkaangkon nga naman si Kristo
ni kayab sa langit human siyang pagabanhaw niadtong 30 AD or 31 AD. Pagka 33 AD, walis Kristo rin. Dugay na sa langit. Kay 31 AD pa siya may adto dito. Pangutana, kaila man gi-claim nga si Ginoong Hesus maoy nagtukod sa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Niambak magbalik si Kristo pagka year 33 AD aron iyang tukuron ang Iglesia Apostolika Katolika Romana? Wala. Angkon lang gihapon higala. So, okay lang nag-angkon-angkon. Pero gayong i-verify sa Biblia, ang Biblia higala ning supak ang Biblia ilang gisupak. Wa mo pabor kung ilan ning libro ang Biblia. Ning tuman untas na as Biblia. Pero daghan kayong mga pagtulunan sa Biblia nga gisupak mga higala. Karon naghisgot siya nga kita ko no, wa ko na tayo utang kaubuton. Nagtudlo pagyog ko ta ang gitudlo na to nga ang wa ko na ta magtudlo nga og mamatay ang tao matug langit. Murag pagpaminaw niya, murag way paglaom, way kasiguruhan ning pagtulunan sa Adventista. Mo so nahuna niya tungod kay wa ta magtudlo og mamatay ang tao matug langit. Kay ang tinuod pagkasulti higala, kung mao pa na'y gisultis Biblia, ang taong mamatay nga matarong adtog langit, mao na'y among itudlo. Pero unsa may gitudlo sa Biblia mahitungod sa mga tao nga nangamatay? Okay kami mga among gi paningkamutan higala nga ug unsay gitudlo sa Biblia mao sa atong gitudlo dinhi. Kaya ang gitudlo sa Biblia mamatay ta adto tag langit kun matarong kun daotan adto impierno, mao na among itudlo. Pero unsa may gitudlo sa Biblia? Gikan mantas abog mahigala nag-ingon sa Genesis 3:19, kay sa abog kaman gikuha, sa abog kausab mo pauli. Asa tapadong mahigala gikan mantas abog mo pauli sa tas abog sa yuta, matarong og daotan naapas abog sa yuta, gipakpahulay lang sa Ginoo, gipakatulog manghigala diha sa abog sa yuta. Tanaw mo, daghang nagunahuna nga ang matarong kuno gumatay ito sa langit, pero hangtod karon kada kalag-kalag tas mintiryo magpamisas na matay. Wa pagyapon di malangit kay mising pag pamisa kaluyan mong kalag sa purgatorio. Napanos pa purgatorio ariya po malangit. Unta pila man day katuig pinangadji ay aron malangit ang taong patay. Wa hantod karon kutob sa madumduman pa. Ala pangadjian nang gihapog sige kay wa pa day makaadto. Wa lagi kasiguruhan mahigala. Wala na pa magyapon gido o sementeryo tunos langit. So unsa may gitudlo des Biblia? Kanus sa abadi ay ang taong matarong dalhon og langit mga higala. Kay ang gisultis Biblia gipapahulay man tas Ginoo gikan sa atong mga paghago. Matud pa sa gisulti sa pinadiyag 14 bersikulo 13, ug kung namatay ta nga nag-alagad tas Ginoo, anindot kayo doon tay paglaom. Tanaw na to paminawi din niyo. Nag-ingon din ang nakasulat sa pinadiyag 14 bersikulo 13. Og nabati ko gikan sa langit ang usa ka tingog nag-ingon, isulat mo kini, bulahan ang mga mamatay nga sukad karon namatay diha sa Ginoo. Og ari ka magbasa sa Katolik sa Maayong Balita Biblia higala, bulahan ang namatay diha sa pag-alagad sa Ginoo, kay sila gipapahulay sa Dios sa ilang mga paghago. So namatay ta nga nag-alagad si Ginoo, gipapahulay lang tas Ginoo gikan sa atong paghago diha sa abog sa yuta. Munang ang cross butagan na og RIP, rest in peace, pahulayng malinawon. Asa diha sa abog sa yuta mga higala gipapahulay ta. Muna inaasas Biblia.
ang paglaom ni anang mga tao nga mipahulay diya sa lubnganan, diya sa abog sa yuta, nga kadtong mga matarong, ang paglaom ni ana sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kay unsaon man na sila inigbalik ni Ginoong Hesus. Atong basaw na, tanaw na to, ang paglaom ni ana nga matay matarong o ni ang naabtan sang buhi nga wa makatilaw kamatayon. Nay paglaom kanusa sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Akong basahon, unang Tesalonica Kapitulo 4, atong sugdon sa versikulo 15 ngadto sa 17. Ingon ni atong mabasa sa maing balita ang Biblia. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga mga buhi inigbalik sa Ginoo, dili kita maguna ni adtong nangamatay na. Antay tuloy ni ang pagbalik sa Ginoo. Kitang mga buhi matod pa ni San Pablo, mauni ang pagtulunan sa Ginoo. Kitang mga buhi sa pagbalik ni Ginoos, dili kita maguna ngadto sa langit ni adtong mga tao nga nangamatay na. Kay unsaon mas Ginoo di ay ang kadtong nangamatay na, kay pagbalik siya panalitan balik Ginoo karong gabi. Kita mga buhi pamantaron unya biyaan din nato itong mga patay nga nas minteryo nga mga matarong. Ingon to nabasa dito maguna oy ngadto sa langit ni adtong nangamatay na. Kay unsaon ang nangamatay na? Andi sa ingon dinhi, kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpita sa Dios, og unya ang nangamatay nga iya ni Kristo mouna sa pagpamangon. Ang gisultis balaang kasulatan higala, ang mga nangamatay nga iyas Ginoo pagbalik ni Kristo mamangon sila pagabanhawon gikan sa ilang mga lubnganan. Buhion sila, munay paglaom nato higala. Unya ang kadtong mga buhi nga wa kitalaw kamatayon sa puangon sa panganod paingon sa langit. Unya dinhi sa Juan Kapitulo 5, naingon atong mabasa, ayaw kamo katingalan ini kay moabot ang panahon nga ang tanan nga makapatay makadungog sa akong tingog kanusan sa pagbalik ni Hesus, og manggawa sila sa ilang lubnganan, ang mga maayo og binuhatan banhawon og hatagan og kinabuhing way katapusan. Unsaon ditong mga matarong higala, mga maig binuhatan, buhion sila sa pagbalik ni Hesus. Unya tagaan og kinabuhing way katapusan. Unya human sa kalibo ka tuig, ang mga daotan na sad banhawon sa Ginoo og ang mga daotan nga binuhatan og binuhatan banhawon usab og pagasilutan. So nagpasabot na nga wa pay gisilutas impierno, wa pay gidas langit karon sa pagbalik pa ni Hesus ang mga matarong dalhon sa langit. Wanan man tayo higala sa di pahingpit puso ni aton timsong. Mga higala, nagampo kita dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan